Ikumparar siguro sa mga 1980s, kay tungod sa gitawag nga globalization na apil na sad na globalize kaning mga paglupad sa eroplano o kundili tungod sa pandemya, daghan kaayo karon nagsuroy-suroy. Mo nang sa mga nagkalain-laing nasod, lakip ng Pilipinas, daghan kaayong mga langyaw. Gani, bisag diri sa ato, ilabi na ni adtong wala pa ang COVID, daghang tang makitang mga langyaw. Maglakaw-lakaw sa atong kadalanan, diya sa atong malls. Ang uban nila nangitag trabaho o nagtrabaho dire. Ang uban minyo sa mga natibo o minyuonon. Ang uban turista o naiuban pabanjing-banjing, ang uban dili maayo ang tumong, pero daghang langyaw. Diri sa atong nadungog nga ebanghelyo, adunay mga langyaw nga miduol kang Jesus. Kini sila mga Grigo. Kung maghisgot ganing mga Grigo diha sa ebanghelyo, kay kaning pulo nga Grigo makatulo migawas sa ebanghelyo ni Juan, sagad ang gipasabot niini mao ni sila ang mga mahadlukon sa Dios. Kay normalmente mga Grigo gani, mga pagano, mutuo sa mga Diyos-Diyos, ang ilang moralidad wala, bisakin salay Paris, og bilib sa kaugalingon, ang gipangita ang pagkamayong manunulti, ang kinaadman nga gikan sa filosofiya mo na mga pagano kaniadto. Pero naasay mga gitawag nga mga pagano nga mga mahadlukon pud sa Ginoo, ug puruhan mauni ang nangita kang Hesus. Kini sila mga Grigo nga nadani sa taas nga level, standard sa moralidad sa mga Hudiyo. Adunay napulo ka mga sugo nga gisunod og ang pagtuo sa usa lamang ka Dios mo ni nakadani nila mo nang moapil pud sila diya sa templo, pero di pa sila kasulod kuyog dito sa mga lalaki nga Hudiyo, diri lang sila sa korte sa mga babae sa gawas layo sa templo, usa dito ka lugar nga makita ang templo. Mo ni mga God-fearers. Kini mga God-fearers, ang kuwang na lang nila nga magpatuli sila, use sila, ilhon nga Hudiyo. Niduol sila kang Jesus, aduna sila buot sigurong isulti kang Jesus, versikulo 20 kini, ug diha sa bersikulo 19 nga wa maapil sa atong ebanghelyo karon, naghisgot ang mga Pariseo tungod kay daghang mitanaw kang Hesus, tungod kay nakadungog sila sa kapitulo 11, one chapter before, nga si Lazaro gibanhaw ni Jesus, tulo na kaadlong patay ang tao, nanimaho na. Dili lang to resuscitation. Gibanhaw gyud. Mo nang pag-abot ni Jesus sa Jerusalem, kuyog sad siguro si Lazaro, daghan nagpunsisok sila. Ug unsa may gisulti sa mga Pariseo, tanawa ang tibuok kalibutan, ang kalibutan misunod na kaniya. Sunod nga bersikulo, may pipila ka mga Grigo nga gustong makikita kang Jesus. Unsa may tubag ni Jesus kanila? Wala hisguti nga nakig-istorya si Jesus sa mga Grigo, apan sa ato nang nadungog diri sa atong ebanghelyo karon sa bersikulo 21 o kapin pa, mingon si Jesus, ang takna miabot na nga ang anak sa tao pasidunggan pag-ayo. Dili lang ni pasidunggan ha, himayaon kini ang original giniini. Himayaon, sultihan ko kamo ang usa ka lugas
nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay, kun kini mamatay mamunga kinig daghan. Ang mga Griego nangita kang Jesus kay nangita sila kahulugan tingali sa kinabuhi. Nakita nila siguro nga kining si Jesus usa ka rabay magtutudlo nga Hudiyo. Siguro ang ila pag yung gipangita nga dugang nga kung ila na ni makaplagan siguro magpatuli na sila, mahimo na gyud silang Hudiyo, si Jesus ray makatubag kanila. Ug ang tubag ni Jesus, kung ato pang ilaktod nga pagkasulti, ako mamatay, patsyon ko. Apan sa dihang ako patsyon, niya nang yugtuwa usab, ako himayaon sa langit nung amahan. Ug ang epekto, morning sa katapusan dining atong nadungog, okay, unsa may gisulti, ug kun iisa na ako, gikan sa yuta, kabigon ko ang tanang tao, ngari kanako. Mga igsuon ko, ang panahon sa Kwaresma, panahon diin kita, sa hinahinay nga paagi, musunod sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa pagpakamatay sa ato mga naandan nga kinaiya, batasan, panglantaw, panghuna-una. Mao kini ang rason kung nganong aduna tay Kwaresma. Aron sa hinahinay nga paagi, linantaw si Jesus, sinudong si Jesus, ang iyang kinaiya, atong mabatunan, ang iyang kamatayon, kita makaambit, aron kita usab mamatay sa atong ngilad nga mga batasan, ug mabanhaw diha sa kabag-uhan sa kinabuhi. Kaning sala, makapabugat gini sa atong kinabuhi. Ug ang labing dakong sala karon sa kalibutan, unsa man, mao nga nawala na sa panumduman sa mga tao, sa huna-una, sa labutan sa mga tao, nga aduna di ay sala. The greatest sin of this century, ningon ang usa ka Santo Papa last century, hantod karon applicable gihapon, is the loss of the sense of sin. Dili na sala, muna na'y uso karon. Dili na sala, ikaw, kung imo nang gihuna-una nga sala na, old-fashioned ka lang, kinghala mahimo na kang moderno. Dili na sala, out of touch with reality lang ka. Dili na sala, kay there is no such thing as guilt. Muna'y dako kayong sala sa kalibutan karon. We explain away sin. Murag wala lang. Murag wala lay nahitabo. Kay kung wala tay pagsabot sa gibugaton sa sala, dili sa ta makaamgo sa pasaylo sa Ginoo. Kay ang nakanindot sa pasaylo sa Ginoo, kung kita mismo makatagamtam sa pasaylo nga musaylo gayod. Mo nang nindot kay ng pulo nga binisaya nga pasaylo, pagsaylo. Kung ako'y pasultion, mas nindot na kay sa tinagalog nga patawad. Ako naman yung naisgutan diri, pero ako lang usbon. Patawad? Patawad nga po, magkano ito? 20 pesos lang. Gawin nyo ng 10 piso lang po. Bibili ako ng 5. Sige, patawad nga. Naapay mahabilin sa patawad. Pero ang pagsaylo, musaylo yun. Pero kung what naging mahabilin? Pero kung na to dawata, nga kita makasasala, unsaon man ato pagdawat sa pasaylo, sa pagsaylo, nga ato ramanggi
magic ang sala nga wadwa na may sala karon. Mao nay dako kay problema. Importante nga atong madawat ang atong pagka makasasala. Dili nga magpabilin tali, sus kaluoy na ko, makasasala ko. Wa nagyo ko'y kapuslanan kay makasasala ko, dili mao na, kundili Ginoo nakasala ako, pero ikaw, substitutory love. Siya ang ni-substitute ka nato sa krus. Imbis na kita ilansang sa krus, siya nagpakamatay ka nato. Ingon ana tanya ka mahal. Bag-o lang ko ako'y naka-istorya, di lang ko muhatag sa mga detalye. Kay di man sa tagadiri, pero ako'y naka-istorya nga na siya nahimong sala batok sa iyang asawa. Kay balo man ang katilingban ba? Unya, mahinulsulon siya. Kay di magito maayo iyang gihimo. Sa sinugdanan, mura siya naipalusot. Pero pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, nalamdagan siya, ano lang pangitag palusot, dawata na, kaya ikaw makasasala. Pero nahitabo na po sa iya, kung kaniadto nangita siya palusot, na extreme na po, mura na po, kuy, kaluoy na ko, kasala ko, wa na ko'y kapuslanan. May na lang adunay linya sa sulat ni San Pablo nga nagkanayon, nga ngatong Ginoo nagpakamatay kanato, alang kanato, sa dihang kita makasasala pa. Wala ba yung maingon ng Ginoo, ako magpakamatay kanimo kung ikaw muundang na sa imong pagpakasala? Wala ba yung garantiya? Katong pagpalansang ni Jesus sa krus, walay garantiya. Ganis tinuro na, di ba? Namatay siya, gilubong, nabanhaw, nagpakasala lang kaya po ng tao. Pero ang grasya na ana. Unya na kanayon si San Pablo, kung kaniadto sa dihang makasasala pata, nagpakamatay ang atong Ginoo, karon na hinuon nga mubalik na taniya, unsaon na lang taniya pagtratar. Mas labaw na gyud. Kay kung kaniadto sa makasasala pa, ingon ana na gani, maluluyo na siya, mas labaw na gyud karon. Ug pagkadungog niya ni adto, mihayag ang iyang naong. Pero nagsugod sa siya sa pagdawat na makasasala siya. Nabita istorya ko no, na usa ka pare, siguro nakadungog na sa muni ini, nga usa siya nagpari, aduna siya kaagi, kung gitandog man siya sa Ginoo mo nang naginulsol, nakaamgo siya, nagitawag siya sa pagkapari. Usa ka adlaw niya, nagiduol siya sa usa ka madre, o laiko ba to? Father, nagpakita lagi si Jesus nako. Mao ba? Sunod adlaw ni balik na pong madre, nagpakita na siya sa ako. Mao ba? Ang pare medyo skeptical kay daghan ba yang medyo naalay diferensya diri moingon na dahil nakakita ko sa Ginoo. Mo nang skeptical ang pare. Sa katulong adlaw yan ang giingnan, sige makakita kaniyag usab, pangutan aragod siya, unsay akong mga sala kaniadto. Nangahas ang pare kay mura man siya kuan, mura man na-diferensya ning bayhana. Sa kaadlaw, duha kaadlaw, milabay, katulong adlaw ni balik ang babae. Father, nakita na ako na po si Jesus. Mao ba? Ya imo siya gipangutana, unsay akong mga sala kaniadto? Oo. Unsa may antubag? Niingon man to siya diri nga kung unsa na iyang gipasaylo, iya naman pong gikalimtan. Mo na kinaiya sa Ginoo kanato kay Ginoo man ang Ginoo. Iyang kalimtan kita napasaylo, kita nga mo pasaylo subang tawo ang magpasabot nga atong kalimtan kay mahimo po ng psychologically imbalanced na di man nato na makalimtan. Mulabang lang ta.
Makat-on lang ta, lain ang atong pagsabot sa atong mga kasakitan nga naagian kaniadto. Pero kanang kung sa atong gikan kanato, dili gina healthy po ng forgive and forget. Pero ang Ginoo, Ginoo man siya, He can forgive and He can forget. Ug mao ni ang pasaylo nga atong gihulat nga hunta kaning ato mga higayon sa Kwaresma nga makakumpisal kita ato ning puslan man ato ni siyang i-take advantage, no? Kay sayang gyud kaayo. Gani ang akong gipangayo sa Ginoo nga grasya, pinaagi sa pangalian ni Senyor San Jose, ko hatagi ko higayon nga ako makakumpisal regularly. Kaya gusto ko mubalik atong bata-bata ko nga pare, every week ko mangumpisal. Gaan kaayo. Malamdagan kita pagteng ninduta ng kumpisal. Nga pangandaman. Kaya kung di na ito pangandaman po, mura lang tag, basta lang, get it over with, ipagawas lang na, dili. Pangandaman, unsa may atong pangandaman, nga nagpaluyo sa atong mga kapakyasan, nga bisan kita napakyas, gihigugma lang gihapon kita sa Ginoo. Nga ang Ginoo, pwede niyang gamiton ang atong kapildihan, atong mga sala, pwede niyang gamiton aron mulutaw ang iyang plano sa atong kaayuhan ug sa kaayuhan sa uban.